Parigoys, welcome back guys diri sa tuwang bagong probinsyang food trip na pud karon mga parigoys. So for today's video mga parigoys kay mangibot taw gabi daplin sa salog mga parigoy. Kay mao man natong usa sa pangapanakot sa tuwang manok Bisaya unya. Matik na dia. Oh. So, matik na dia mga parigoy sa tuwang gabi dia mga parigoy. Kana nga gabi mga parigoy is lahi na sa mga gabi nga nasa inyong tugaran ha. Kana nga gabi mga parigoy is dali mo siyang makitaan mga parigoy is nasa daplin sa salog, kasapaan. Basta na siya dapit dia mga parigoy. So one of the important ana mga parigoy is ang iyang palwa ug ang iyang ugat mga parigoy. Kay lami man kay na siya subakag manok unya nga ginataan. Automatic na dia transition na to dia. Oh. Kabukiran minsan kami ay namasyal. Kasama ko ang aking barkada. So, kasama ang mga barkada mga parigoy ha, dili mangawat og manok sa silingan ha. Bad man na mga parigoy. So dia mga parigoy sa tuwa na nang gihimulbulan ato ang kuan dia palwas gabi mga parigoy. Kay ato ang man nang isubaks manok na pulaon niya. Automatic mo na dia. After kuha nimo ana mga parigoy, imo na siyang panitan og tagsa-tag sa mga parigoy, putol-putulon mga parigoy. Automatic na dia oh. The number 12. So, kana mga presyo mga parigoy ha, timan ina mga parigoy ha, ipatad niyo na sloto mga parigoy basta hindi mo gawas na. Hiring man na. Joke ra ha, basta mapildi niyo mo. Is the number 9. Oh, mao na nato ang second bowl dia mga parigoy sa tuwang ahos dia. Ato na piga-pigaon dia, ato na slice on tagsa-tagsa para sa tuwang kuan man na ginataang manok unya. Matik na dia. Yes, the number. Oh, mo na to ang ikatalong numero mga parigoy sa. Secretor na to na. Kamo ni balag patada na mga parigoy. Part di na alas 5 sa hapon sa kadlaw no. After dia mga parigoy, awan na mga parigoy gihimulbulan na nato ang manok Bisaya dia mga parigoy. So native style ra gyapon nga pagkaluto mga parigoy, iganggang sa kalayo mga parigoy. Automatic na dia, slice na dia oh. Siyempre, sa atong marination na mga parigoy is binisaya ra gyapon nga timpla god daon sa nagutahon ta. Matik na nang binisaya style ato dia oh. Pati suka, asin, magic sarap dia. Matik na nato ang magic sarap dia. All in one man na. Oh, lami kinaw niya oh. After o gitik-gitik marinate mo sa manok mga parigoy, is ato na nang iandam ato ang kalaha dia. Isunod ato ang edible dia mga parigoy. Automatic na dia pinasalt by style, basalt by oh. Ilunod na to ang ahos dia oh. Ug dia mga parigoy, chill-chill ra nga okay gud ta dia mga parigoy. Isunod din ato ang Bombay dia mga parigoy. Kung unsa nga trip nyo nga kuan mga parigoy, pagod-paguron ba niyo o di kamo na ibala dia. Isunod na to ang luya dia oh. Matik na dia. After na mga parigoy, og feel nimo mga parigoy nga manimahaw nagyong way ka mo mga parigoy, haylunod na to ang manok Bisaya dia kay para sa to ang ginitaan man na. Ayaw lang pong simhuta mga parigoy kay basin ikaw rin masakitan sa kinatapusan ha, joke ra na ha. Stilan ano lang gud mga parigoy kung barato ng kilos bugas mga parigoy nya tag piso lang kilos lamas. Matik mo na dia oh. Diha mga parigoy alami na kay nang kuan dia mga parigoy ang kinagod ni Jacqueline man na mga parigoy. Hamatik na sa tong tipladaw niya oh. So, nigara ginang kakasog sa ulan dia mga parigoy. Oh, gilang mga parigoy kay naamon tay pantapat ana mga parigoy. So, add 3 cups of water ta dia mga parigoy sa to ang manok nga ginataan unya mga parigoy with takway nga gabi mga parigoy. Matik na dia, takloban na nato na. Samtang kapaabot sa to ang manok nga malata mga parigoy, syempre ato na i-prepare ang kinagod ni Jacqueline dia. Oh, ato na nahugasan dia, ato na nang kumot-kumutan dia. Kanang nagkumot dia mga parigoy nang hinaw na siya gahapon. Oh. So, di gid na mawa ng likin dia mga parigoy. Asam taga kumot na po na supon dia pagaan man na sunahuna. Ato na nang gikuan dia ato ang takway dia nga gabi. Ato na nang siyang ilunod mga parigoy. Ato na nang i-arrange dia ato ang takway nga gabi mga parigoy. Ato ang palwa dia og takway mga parigoy. Sa matik na dia, suwayin na dia sa inyong probinsya mga parigoy. Sure ball gyud nga damage ng bahaw niyo dia. Inig bukal din ana mga parigoy. Siyempre, isunod na to ang gata dia mga parigoy. Ato ang binisaya nga timpla gyapon na dia mga parigoy. Ato ang gata style ba binisaya style unsa pa na dia what the style basta kamo na bahala nga unsa nga style niya nga prosesos paggata dia mga parigoy. Basta kay kana matik na basta na gata, lami na kay na. After og lulo di mo ana mga parigoy, imo na siyang timplahan og asin dia mga parigoy. Unsa pa na imong mga panagdag lasa dia mga parigoy. Basta mo lami na imong timplada, automatic na dia. Siyempre di po na mawa ato ang ginamos dia. Di po na palupig timplada with ahos pa na apil na dia. Kay mao na sobra sa to ang lamas. Matik na dia. Siyempre di po na mawa ato ang sili dia, sili-silingan. Ato na nang i-add dia, ato na nang kuan dia, add seasonings man na dia. Dagdag spicy man na. Timplahan na tilawan dia. Awa na, ni kulima ng hanggaw. Matik na dia. Kaya ba bitong halang, gitilawan. So, gabukal-bukal lagi na dia mga parigoy. Sakto na kay slata na to ang gabing takway da palwa mga parigoy. Hatilawin na mga parigoy kung naka-experience mo na. Ay kalimot og share ani mga parigoy ha. Ato man na. Ay sabag lain dia. Lami na kay nato ang kuan dia manok na pulang ginitaang manok Bisaya. Ato na nang ihaunon sa tuang daun saging.
So, dito palupig na to ang bahaw dia. Oh, mura pa ato ang kuha ba, murag napuno sis, bagsapan pa, murag kubol ba. Ewan labi na kinabungkago na sa ato ang manok Bisaya dia. Oh, ato na pahumkan dia. Ana man na dia. Oh, ato na nang kanon niya. Oh. So, comment ko des ubos paregoy kung say tawag nyo ani mga paregoys des inyo mga paregoy. Abok-buko na to na. Oh, matik na dia. Awa na gisala na ng palwas gabi dia. Oh. Lami agoods gay na dia mga paregoy. So, for sure mga paregoy, nakatilaw na kaani kung taga probinsya ka, kung eksperyensado ka, alami kani siya mga paregoy. Oh. So, the best kayo ni siya nga food trip mga parigoy. Samot nagkauban yung mga barkada mga parigoy nga manguha mo og gabi mga parigoy na yung subaks manok. Ayan lang po ng manok silingan ha, kay bahad man na. Kiham na na. Oh, ato na ng tilawan dia. Bitaw mga parigoy, sa ganan mo try ani mga parigoy. Sa kamoy bahala surbi-surbihan niyo ang kasalugan dia mga parigoy. Kung makakita mo dia og gabi mga parigoy. Ayon lang po ng badyang mga parigoy. So pauban mo dia og mga expert na dia kung ganan mo mukaon ani masubay mo dia kay basin og lain ang inyong makuha mga parigoys basi katong badyang inyong makuha sure ball gyud mga atol ganan inyo baba. So ana na siya dia mga parigoys. At ang video na ito mga parigoy hatid sa inyo ng Kababy Game. Pakadalang kumita at mag-register dito sa game na ito mga parigoy. Just to add your contact number lang dyan at saka yung password nyo. Dapat alam nyo yung password nyo, huwag nyo kalimutan. At gamitin ang ating referral ID na 150338. Pagkatapos makatanggap ng OTP code ay matik register na tayo dyan. Punta na tayo sa game mga parigoy. So may libre kayong 5 peso coin agad. So marami kayong games na mapagpipilian dyan. Kagaya ng Dragon Tiger, Tosa Coin at saka yung Color Game. Napakadali lang kumita at pumusta dito sa Color Game mga parigoy. Meron silang 1 to 500 minimum pesos bet. At saka kayo nang bahala kung magkano yung ipupusta nyo dyan. Mga gustong kumita ng pera ng nasa bahay lang, wala, download yun na tong Kababy Game mga parigoy. Napaka-basic lang manalo dito sa Kababy Game mga parigoy. So ayan, basic to cash in and cash out lang mga parigoy. Sa unang cash in nyo, meron kayong libreng coins agad. Ayan, automatic na yan. Kaya sabay-sabay tayong kumita ng pera ng nasa bahay lang. Kayo ano pang hinahintay mo, nasa description yung link. Download na, automatic na diya. Sa dili pa na to ng video ato sang i-shoutout ni comment sa last video sila si Jan Filipocom ug si Paul Pipito. Ug shoutout ni Jeffrey Titoy Tijano, ug shoutout ni Jen Casaberde, ug shoutout ni GV Sau Tabanaw. Ug shoutout ni Sebastian Seb ug ni Kian Kian, ug shoutout ni Mark Lawrence Lue Bilason and Arman Obial Dingal Jr. Ug shoutout ni Norman Cabodilas Candal ug ni GL Mallorca, ug shoutout ni Clayford Jimenez. Ug shoutout ni John Dave Cardanio, ug shoutout ni Gary Cabahit Glagoso, ug shoutout ni Jeder Arbruis Salcido, ug shoutout ni Edgardo Caputulan, ug shoutout ni Carl Derek Dagunton, ug shoutout ni Alobkin Sidorefa, ug shoutout ni Angelo Haum, ug shoutout ni Hensky Indoyon. Shoutout nila ni Brigham Lisol ug ni John Bryan, ug shoutout ni Dexter, pati ni Bonifacio P. Lulu. Og diril na taman mga parigoys. Dan salamat sa pagtanaw mo ng video mga parigoys. Kita-kits sa sunod probinsyang food trip na to. Don't forget to like, follow, and share kung naka-experience na ka ani. Power, peace, buk-buk.